Matod pa sa atong tubag sa Salmo sa to? Ang Ginoo maayo. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Kasabot mo ani. Lingiyay mong tupad ing na liwat kas Ginoo. Ing na kuno, naliwat ka. Sige man jud kag simba, liwat kas Ginoo, maayo ug maluluyon. Unsa may pagpakita sa Ginoo nga siya maayo, kay mausa na atong sundon diri sa atong ebanghelyo. Ang amahan nga gigamit ni Hesus isip pasumbingay maayo gyud, ug unsay pangayoon sa iyang anak iyang ihatag, mao nay maayo. Kamo maayo mo dili? Tubag ba? Tubag na. Kumayo mo dili? Mopalit mo slat dili? Og maayo ka, ihatag yun ang gipangayo sa imong isig katao. Nya nangayo man taog slat, imong yung ihatag. Pero di ka mo palit, bisag naa kay ikapalit, nya di jud ka maningkamot nga makapalit, dili ka maayo. Sa ato rong mga politicians, kinsa may maayo nga muhatag yung mga tao unsay gikinahanglan, ang mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group? Secret. Ato ng pamalandungan kay ngatong suportahan katulasang maayo nga candidate or maayo nga leader. Ayo di nataan ang mga dautan kay maproblema man ta. Unya kining maluluyon, unsa may timaan nga ang tao maluluyon. Para unsa man ang kaluoy. Tubag. Mercy ba? Divine mercy. Para unsa man na siya? Gamito na para sa mga makasasala. Nakasa ang iyang anak nga manghod. Iyang giwaldas ang kwarta nga gibahin ngadto niya ang bahandi. Giwaldas hangtod na hurot. Nya kay maayo man ang amahan, wa gid niya santaa ang iyang anak. Gi patuyang lang. Hangtod gyud na hurot. Kay uban pa to, badlong dayon. Yaw-yawan pa. Pero ang amahan, wa gyud. Gi padayon ra gyud. Hangtod na hurot. Hangtod na ang usa ka makasasala nagantos. Mao ginay dangatan sa makasasala magantos. Lingya imong tupad ing na wa ka nagantos ro sa imong kinabuhi. Na wa ka nagantos. Og nagantos gani ka pasabot nakasaa ka. Ana. Kinsa karoy nagantos kanang di na kayo katog, daghan na kayog sakit, nya way kalinaw, way kalipay sa ato mga politicians, mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group. Secret ana. Di naman na nato matuki, personal naman na nato nga encounter. Ang tinuod nga pag-antos naa na sa atong kasing-kasing. Sa labas murag okay kay ka, kay daghan kay kag kwarta, kay tagpila ka malita nga kwarta imong gikuptan. Pero inside, tingali sa gawas, napriso ka, gidaog-daog ka, na-impeach ka sa gawas, murag luoy kay katanahon. Pero sa imo din kasing-kasing, malinawon day ka, malipayon, kontento, aka na, wa ka nagantos. Nilingya usab ang imong tupad, ina dali ra ka makatug. Ina dali ra ka makatug. Yeah. Ang atong kalahorong Arsobispo Abit Oy, pag istorya namo
heart to heart. Unya tungod aning mga kahimtang nako ba nga usahay mabas ko sa social media, usahay atakihon ko ni bisan kinsa nya bilib magay ko aning atong arsobispo kay concern kay siya sa iyang mga anak mao to nga nagistorya mi simple ra kay siya pag human akong saysay sa akong kahimtang ang iya ra dayon gipangutanan nako ingon siya kumusta imong tuog padre. Kumusta ang imong pagkatog? Ana, yun ako, kaluoy Ginoo Bishop, di man kaabot og 5 minutos inighigda nako, hagok mo dayon ko. Yan siya, very good, very good. Mura na, nga naman, usa sa timaan nga nagantos ta, dili ta katog. Oh, maglisod kag tog. Nya mo na usas mga timaan nga daghan kay kagsa kanang maglisod kag katog. Kinsa karoy dali kay makatog ani rong ato mga naggubot naman ni ron sila. Amerika, Iran, Israel. Kinsa ka nila dali kay makatog karon. Nya aritas lokal, aritas atong nasyonal, hay ka mga Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group, kisa ka nila'y dali kay makatog karon. Kanang way inom-inom og pills ba? Ana, ako wa man ko'y inom-inom, wa na gani ko'y vitamins, wa na sa ko'y maintenance, mukalit ra ni kamatay. Unya, tog, dali kay katog. Ana, nya makasa gani ko, na ako'y sala, maglagot ko, magmahay ko, tugay kay ko katog. Magsigi ko, usay ko, damgo ko sa akong kugalingon, makatog na ko, damgo. Nya, mata na sad, nya, una-una na sa kap, animal. Kamantay mo na? Mao na, mas bali pag paantuson ta, basta makatog lang. Mao na, nagantos ng iyang anak, tungod siyang sala, di na siya hapit, kaon, awa na siya kakaon kay bisan ang lawog sa baboy nga iyang giatiman nga mga baboy di man siya pakanon didto siya nakaamgo nga mobalik ko sa akong amahan kay nagsubra ang pagkaon og dinhi na nilihok ang kaluoy nga Dios non layo pagani ang iyang anak sa ilang balay ang amahan misugat na ana. Kung kanang nagantos nga tao magbasol sa iyang mga sala, unsa may mahitabo? Musudayon ang kalinaw. Wa pa gani ka kapangumpisal. Wa pa gani ka nakahimo sa imong promise nga buhaton, pero ang imong kasing-kasing nabag-o na, malinaw dayon ka. Sugato na kas Ginoo ba? Wa pa gani ko kapangayog pasaylo. Di na maghuwat ang Ginoo nga mangayo pagpasaylo pinaagis pagkumpisal sugato na kaniya nangatog ra ba hinoon ay kana ang inyong posisyon nga nangatog mo pasabot ana malinawon mo no klaro man kayo ang uban nga hangga ang uban nga ana agas laway karon ko pa wa mo magtagdanay sa imong manghod or sa imong igsuon tungod anang ilog anang katigayonan sa inyong ginikanan wa mo magtagdanay hasol man na hasol pero desisyon karon ingka di na ko makigburuka di na ko mangilog ihatag na nako ngadto naaday kay kalinaw wa pa mo magkauli wa pa nimo ikahatag wa pa kay desisyon pero wa na malinaw na kadiri maglakaw-lakaw gisugat na kas Ginoo ana manaw ay nya kusog mo kita mo ingon nga dip ako ready father dip ako ready sige di jud ka sugatos Ginoo unsaon man padir pagpasaylo unsaon man pagpasaylo nakusayon ra kayo muhimo ra kag desisyon nga imong pasayloon kanara ug di ka mohimog desisyon awa jud kay kalinaw kay unsa may hatagas Ginoo grasya ang atong desisyon
Muna inig desisyon nimo nga mopalit kag slot, tagaan day kag daghang kwartas Ginoo para makapalit kag slot. Nya di ka mopalit og slot, wa kay kwarta. Sige lang kuwang bisag tagaan na kag duha ka malitang kwarta, kuwang lang gyapon. Moingon lang gyapon ka kinahanglan makalingkod gyud ko, di gyud ko mataktak sa komposisyon kay ang kwarta pa sunod tuig, ang kwarta pa ini ka napo ka tuig. Kinahanglan mahimo pa kong presidente sa Pilipinas, ang kwarta. Sige gyud kag ana. Di ka makontento. Di ba? Sa inyong tanaw-tanaw, mga naong lang nila basihan, kisa may kontento karon nga mga politisyan, mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group. Why mapili? Adi, makita nas naong oy. Mao na giingon sa kanta nga, sa mata mo makikita ang aking damdamin. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sayo ay bigkasin? Sa mata ko makikita ang aking damdamin. Nagilingi ako no imong tupad. Tutuki ang mata. Tanawa og kontento na ba siya siyang kinabuhi. Mo piyong-piyong sang uban, bahala mo diyan. Di mo tanaw sa mata. Tanawa ng mata. Kamong mga asawa, tutuki ng mata sa inyong bana aron makita nimo ang iyang damdamin nga dugay na kay nang giluod nimo. Kamo sang mga bana, tanawa sa nang mata sa inyong asawa, tutuki ng kalibutaw, pamalandungi, kay makita nimo diha ang iyang damdamin, dugay na kay nang kapatyono nimo. Nga, ang Ginoo maluluyon, kinsa tong magbuhat og kaluoy, malinawon. Makaluluoy kayo ang kinabuhi sa mga kabos. Labi na dinis atong nasod. Makaluluoy kay takaron. Sa kamahal sa mga palitonon, ni purting saka, tungod aning ilang pangawat na trillions ang gikawat, purting saka sa atong mga palitonon yun. Nya wa pag yung mga income, mga ato mga kabos nga Pilipinos, labi na to mga contractual, nangataktak na sa trabaho. Ang ato sa mga OFW karon tungod aning gubat nga displaced na 40 ang daghana in town. Ang uban nga nangamatay na. Pero ang giuna sa atong kongreso, ang impeachment sa Vice Presidente, nagpakita ba sila naluoy natong mga kabus nga Pilipinos? Naluoy sila? Ang ilaw tang unahon karon unsaon pagtubag ang atong panginahanglan. Tuwa sila ng impeachment nga di man na makasulbad bisan gamay sa ato rong kagutom, sa atong pagkaway balay kay nangabanla sa baha ug lunop, sa mga wa nay trabaho nga ato mga kaigsuunan kay nangasira ang kompanya. Di man na makatabang ang impeachment sa Vice Presidente, bisag kapila pa na nila i-impeach, di man na makapaarang-arang sa atong kahimtang kitang mga Filipinos na antos karon. Sila tingay dito, lipay kay sila. Kaya naaman sila yung mga malitang kwarta, di man na sila makahibawog pilay presyo sa gasolina, pilay presyo sa bugas, pilay presyo anang mga tinapay, kape. Hilas kayo ba? Way mga kaluoy. Nya inig eleksyon, magpaluoy-luoy dayon. Ako, ganun ko ninyo, kay ako, mubati yung ko ninyo, mutamang yung ko ninyo. Mga bakakon, mga tigpakaaron ingnon. Ano siya? Muna, pilio nato ang liwat-liwat sa Ginoo, maayo o maluluyon. Bisan kamong mga dalagag ulitaw, kung magminyo o mo pilian ng tao nga maayo o maluluyon, ay mo patakag damag tungod lang kay purti nimong ganaha yun, attracted kay ka, kay guwapo kayo, guwapa kayo, may kay mo in English, bright kayo, nya, mauday imong pilion.
May kay mo duwag basketball, may kay mo duwag mga athletic kaayo. Maoday na imong kay fans lagi ka. Ana. Oy. Ug di na maayo og maluluyon. Patay gyud ana. No. Kumusta man ron ang ato dinhing simbahan? Maayo og maluluyon o dili? Maayo nya maluluyon sad. Kumusta mamong akong mga parishioners online o territorial? Maayo mo? Maluluyon sad mo? Kaluy-in taon ang atong simbahan. Ang atong project ro na build tower, atong adoration, sugda nagtrabaho, himos tag CR diha, nya katong dako nato diri nga activity or apostolic center diri sa Loyo. Maluoy taon mo, hutda tawag palit atong slot, PPSC part 2, ha? Tag 100 pesos ra gid ni. Og inyo ning paliton, paspasan ninyo og palit. Karong mga Mayo, barog na ning atong gipanghisgutan. Pero di ninyo ni hotdog palit kay wa sa gid mo'y kaluoy. Nya pa dir perti naman namong lisura. Kaluy-an sad mos Ginoo. Matod pa diri sa unang pagbasa, Ginoo, way ikatupong sa imong kaayo o gahom. Himui kamig milagro. Muhimo nagmilagro ang Ginoo sa iyang kabubuton alang sa mga tao nga maayo sad og maluluyon. Pero magsupak-supak na gitas Ginoo, silutan sa taniya. Iya sad tang tagaan sa gitawag og kasakit og kaguol og kalisdanan. Pero mahimo na sa tang liwat niya, iya na sa tang panalipdan. Pag uli Diyos buangon nga anak, kadtong manghod, gihikayan dayos papa, nagkumbira sila. Nasina ang maguwang, wa na mo ilas yang igsoon, giamama na sad sa papa, gipahinomduman dong, kuyog man ta kanunay, ayaw nag-usiki ang atong kanunay panagkuyog, din amanong kamusod sa balay, ayaw kasinaan ang gikaluyan sa Ginoo. Posible man kaning nangawat rog trilyon nato, malangit mangyapon na sila og magbasol na, malangit. Nya dili ta angay masina nila, kay ang atong pangandoy nga mukuyog ta kanunay sa Ginoo. Kuyog kanunay. Di ba? Gusto ba mong mukuyog sa Ginoo ang mga manuyupay karon? Gusto ba mo nga magkuyog mo ngadto sa langit sa kabit sa imong bana?